Sabi niya, kaya di siya tumigil muna, no? Kasi natakot siya. Tapos biglang umatake daw yung kanyang anxiety and yung kanyang high blood. So, di siya natakot siyang tumigil. And after ng insidente, umuwi na siya. Di rin daw siya nakatulog about that. Then, lagi namin sinasabi, bakit ngayon lang? Then, yun nga, sabi niya, natakot siya. Then, nung pagdating ng kanyang vice mayor nga, nung may-ari ng sasakyan, nasa Boston na sila, doon niya na sinabi doon sa yung nangyaring insidente. Then di naman nagtubili yung may-ari ng sasakyan ay pagbigay alam doon sa ating regional director. Kaya na-facilitate lahat yung kanyang voluntary surrender. Mao kana ang version ni Jester Yukusing, 40 anyos nga driver ni Boston Vice Mayor John Paul Lampig sa Davao Oriental. Sa dihang giimbestigahan kini sa Traffic Enforcement Unit nganong wala siya mihunong sa dihang iyang nabanggaan ang motorsiklo nga gisakyan sa biktimang si Ana May Talili niadtong Enero 26 bandang alas 12:36 sa kaadlawon sa Tulip Drive Corner MacArthur Highway, Matina, Davao City. Dead on the spot si Ana May, samtang daling gidala sa Southern Philippines Medical Center ang iyang uyab nga si Gerald Damaulaw nga maoy nagmaneho sa motorsiklo nga nakaangkon og minor injury. Gipasabot na sa Traffic Enforcement Unit ang panghitabo apan wala gidawat sa pamilya ang rason sa suspect ug dili kumbinsido ang pamilya ni Ana May ug nagpangutana nganong karon ra misurrender ang driver sa pickup nga naka-hit and run sa 22 anyos nga biktima. Pagudyapon mi satisfy nga yung ana lang ka kuan tapos dugay pagkaayo siya nagpakita dugay kay siya ni surrender nilabay pag kaadlaw iya pa siya nagpakita ug unsay mga rason niya ato siya to mga panahon na nganong nadugay man siya questionable gapon gihapon kaayo ang kuan pag ihang pag-surrender dili gapon mi kontento ngayon ato lang iyang kadali ba ni surrender siya unsay rason niya panahon nga wala pa siya nagpakita. Pauli na unta sa ilang balay sa New Luon, Mintal ning syudad, gikan sa trabaho, isip cashier sa usa ka restaurant sulod sa Matina Town Square ang biktima sa dihang nahitabo ang aksidente. Mihunong sa traffic light ang motorsiklo nga gisakyan sa biktima kay pula ang siga apan midiretso ang pickup nga gimaneho ni Yukusing ug naigo sa walang bahin sa iyang pickup ang nakahunong ang motorsiklo hinungdan nga nalagpot si Ana May tungod sa kakusog sa dagan sa pickup. Nakarehistro kang Vice Mayor John Paul Lampig ang pickup nga gimaneho ni Yukusing. Sa mga pangutana sa pamilya nga nung dugay misurrender ang suspect, kini ang tubag ni Police Major Dexter Domingo, ang hepe sa Traffic Enforcement Unit. Ang pag-imbestiga naman, hindi naman natin masasabi madali because we need to gather all pieces of evidence that may link doon sa driver natin o suspect natin. Kasi since nung una nga po, hindi pa natin na-identify, no? But with the help of our Regional Director, Police Brigadier General Benjamin Silo, na kung saan sa kanya po nakapag-coordinate yung may-ari, yung registered owner ng Toyota white pickup Hilux na Conquest na nakita nga po natin sa CCTV. At doon po na nakipag-usap yung may-ari na nagngangalang John Paul Cabrera Lantig na isusurrender po daw niya yung kanyang driver na umamin sa kanya na involved nga siya sa vehicular incident last January 26. Milungtad pa og 5 kaadlaw, una may surrender ang driver sa pickup nga naka-hit and run sa mga biktima. Kahinumduman nga dinhing dalana gidasmagan ang motorsiklong gisakyan ni Ana May sa nagbiting the red light nga pickup nga gimaneho sa suspect nga si Yukusing nga miresulta sa kamatayon sa dalaga. Hugot ang pagtuo ug pagsalig sa pamilyang Talili nga unta ila makabot ang tinuod nga hustisya alang kang Ana May. Bago man lang unta siya malubong ba tama gud ang hustisya na mahatag sa iya para ma-plaster siya tarong himutang siya kung asa man siya karon. Ikatulo sa 8 ka magigsuon si Ana May nga nangandoy unta nga mamahimong teacher. Apan tungod sa nahitabo kaniya, igo na lang sa paghandom ang iyang pamilya sa mga malipayong adlaw ug panahon nga nakauban nila kini. Matud ni Domingo, unang midangop kang Police Regional Office 11 Director, Police Brigadier General Benjamin Silo Jr., Martes sa gabi, Enero 31, ang Vice Mayor nga si Lampig, kuyog ang driver nga si Yukusing. Gikuhaan na og extrajudicial confession ang suspect nga nakakustodiya na sa headquarters sa Traffic Enforcement Unit nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury ug damage to property.
Hasta si Vice Mayor Lampig gikuhaan na sab og extrajudicial confession sa kapulisan. Anaa na sab sa kustodiya sa TEU ang pick-up nga nakabangga sa mga biktima. Kahinumduman nga mitanyag og 500,000 pesos nga reward money si kanhi President Rodrigo Duterte sa makatudlo aron mailhan ang driver sa puti nga pick-up nga nakahit in run kang Ana May ug sa uyab niini. Igo na lang sa paghinumdum ang igsuon ni Ana May sa iyang kabuutan. Nakauban na mo siya. Na-feel na mo. Pag igugman niya sa mo nangayop ni pasaylo nga. Tugay kayo naman nakabutang mustisya. Tagaan lang niya kusog. Sabi na dyan among ginikanan. Malagpasan na mo ni tanan. Sa Sabado, Pebrero 4, nakatakdang iluwong si Ana May. Bisan pa man nga may surrender na ang suspect, nanawagan gihapon og hustisya ang pamilya ni Ana May tungod kay duna sila'y pagduda nga laing tao ang nagmaneho sa pickup sa dihang nahitabo ang aksidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe!